Good morning mga kaigsuunan sa tanang alapit sa kalibutan. Aniya na sad ko karon magabasa na sad sa gipadayag sa atong Ginoo pinaagi sa akong kinabuhi nga gigamit niya para maihatag ko sa inyo ang tanang mga pagsabot diri sa Biblia nga iyang gipadala. Nga para gid sa inyo ha mga igsoon. Gigamit niya akong kinabuhi para pagbasa ani niyang mensahe para mga madaghang mga tao ang makasabot ni ani. Sa wala pa nakasabot sa tanan nga naa pa sa kalisdanan o naa pa sa mga magulong sitwasyon, naa pa sa mga problemado. Ani i-view ninyo niyang akong videos para makatabang bisan gamay sa inyong mga magulanon kasing-kasing mga igsoon. Sa dili pa ako magsugod na dagang salamat sa inyong pag-view sa gamay ra kayo nga panahon. Dagang salamat sa pagtanaw ninyo sa ako ang mga videos. Dagang salamat sa pag-like and subscribe sa akong videos. Ani ako karon si Helen nga mag-share sa inyong mga kaigsuunan sa nahitungod sa ipadayag sa atong Ginoo. Ipadala nga mensahe sa atong Ginoo diri sa Isaiah 65. Dala sa atong Ginoo mga ikaigsuunan, sindutan sa Dios ang mga masuguron. Ang Ginoo ni andam ako magtubag sa mga pag-ampo sa katayan. Apan wala sila musamkit nila. Buot ko nga nila ako makitaan. Apan wala sila nagkita na ko. Wala mag-ampo ka na ko ang nasod isan ko. Nag-ingon ako. Ania ako. Sa tanang panahon, andam ko mudawat sa mga taong masuguron. Na wala musubay sa dalan ng hari. Magtuman noon sa ilang Kristo ng kaigsuunan. Ang mensahe sa atong Diyos na may pero grabe ang atak nila sa atong mga kasing-kasing. Gitawag ta sa Ginoo. Gitawag ta sa Ginoo nga andam siya bumubag sa sa atong mga pag-ampo. Sa tanang matang sa kalibutan ng mga tao, mga problematic sa life, kung naguguluhan ka pa sa sitwasyon na naa ka sa imong problema ka, ayaw kahadlok ay igsuoy na mulapit musampit sa atong Ginoo. Kaya ang nag-ingon ang atong Ginoo, handa siya mutubag sa tanan matang sa tanan nga pag-ampo sa iyang katawan. Sa igsuon, kung nakakapasagal sa sitwasyon nga madulong ka ron, nakakas sa problema nga dili mo masulban, sarang solusyon pag-ampo sa nasa kamay karon alikan pag-ampo ang imo mga problema mo sulbad yun ang kung ako na yan isuriyan sa ako dako ko mo walay mga walay mga kaigsunan isara ra ko sa dagang mga struggle sa daghan kayo kong mga problema nga naibian dagang kong mga failures sa akong kinabuhi. Pero ang naghansan kong mga problema hindi lang pinatupag ngayon ang ani na naghan kay kong mga nakanaan na kasalanan na sobrang pero aking surrender ang kasing-kasing sa Ginoo kung itubag sa Ginoo ang akong mga pagdayin sa akong mga problema nagkali ako karon gigamit niya makashare sa ako sa inyo mga kaigsuunan sa akin kamay lang yun share sa inyo nga makasabot sa makasabot sa mensahe sa akong na kapaigsuunan sa malilim na kasalanan susunod ka walay taong perfecto sa kalibutan kita makasalagin kita usa karon ang panahon nga isurrender ang kasalanan mo sa isa pa ka itong sa inyong mga sala handa ka patawaran sa atong Ginoo kaya ang Ginoo wala siya nag-abot wala siya nagkari diri sa kalibutan alang sa mataran nagkari siya alang sa mga makasasala sa mga igsuon ayaw kahadlok nga isurrender na sa Ginoo ang imong kasing-kasing ang imong problema ang imong tanan nga mga sala isurrender na sa Ginoo wala imposible na siya
limpyuhan ang imong kasing-kasing nasama sa balaybo sa karnero kaputi. Mao na Lord, ang Ginoo lang gid mo provide sa atong tanan nga kinahanglanon sa atong sumala no karon ng mga katawhan nato nga daghan na gid mga nakasala, daghan kumakapit sa pantalim para lang makakaon ta no, tungod sa aton populasyon karon nga grabe na ang kahirap sa kwarta sa pagkaon. Maanang mga purpose nga makasala gid ang mga katawhan. Isa sa mga prison ang kwarta nga makasala ta. Pero ayaw gid padala sa kwarta ug unsa man matang sa tanan nga mga problema nga wala kay kaon, wala sa tanan provided sa imo. Isurrender ang imong ang imong lawas, isurrender ang imong tanan nga kinabuhi sa Ginoo. Kay ang Ginoo mo milagro sa atoa, ang Ginoo mo provide sa atong mga tanan nga needed sa atong kinabuhi. Kumutuo ra gid ka mga kaigsuonan, wala imposible. Og ang Ginoo mamuhat gid sa milagro sa imong kinabuhi. Busa ang imong mga milagro nga nadawat nasulayan na sad na nako. Ako sa marasad ko karon nga standby rasad ko, wala pa koy trabaho. Pero ang tanan nga gi-provide nako, ang provided sa akong tanan, ang Ginoo ni provide na sa tanan nako. Nakakaon ko bisan wala koy trabaho. Nakakwarta ko bisan wala koy trabaho, pero ang Ginoo na naggahin sa tanan-tanan nga mga purposes para makakaunta o makadawat ta bisan kamay lang ang kwarta. Tungod ang Ginoo, kung may pagsalig ka sa Ginoo, tanan nga mga need nimo tubagon sa Ginoo ang tanan nimong gipangandoy sa imong kinabuhi. Mga kaigsuonan, walay mawala nimo kung kita manalig o kita mutuo lamang sa atong Ginoo. Hindi pa ulihi ang tanan para magsisi ta sa atong mga kasalanan. Asa ta magsisi kung nalubog na ta, kung dili na ta, wala na tay kusog sa kalibutan nga ini nga iyang gihatag natong kinabuhi. Ang atong kinabuhi ay gihatag niya para pagsilbihan nato ang Ginoo, hindi pagsilbihan ang yawa diri sa kalibutan. Ay ang Ginoo nag-provide sa kwarta, ang Ginoo nag-provide sa trabaho nga naa ka karon. Ang Ginoo sa tanan-tanan nag-provide diya kanimo. Busa pasalamatan mo ang Ginoo na nag-provide sa imong tanan, kwarta, trabaho og manindot nga kinabuhi og manindot nga kalawasan. Tungod kun list ka kaayo sa Ginoo nga manindot pang imong kalawasan, busa magpasalamat ta sa iyaha. Nga bisan ka may ragid sa buntag, magpasalamat ta bisan dili ta makakadto og simbahan mga igsoon. Magpasalamat gid sa atong kabalayan, sa atong kwarto pwede sa nga sa tanan niyang gibless nimo, especially sa imo kinabuhi nga naabuhi ka pa, nakamata pa ka sa buntag. Usa ka dako nga blessings na mga kaigsoon. Busa magpasalamat ta sa iya nga wala imposible. Tungod siya tanan nag-provide sa tanan nato. Tungod wala kitay atua sa atong kalibutan, puro sa atong Dios lamang ang tanan. Tungod wala ta kay bawo kung ano sa atakwaon sa Ginoo. Busa mag-surrender ta sa atong mga kasalanan mga kaigsuonan. Hindi pa ulihi ang tanan mga kaigsuonan. Karon nga panahon gitawag ka sa Ginoo para pahiginulsulan ang imong mga sala, para paintindi sa imuha ang mga sala nga dapat nimong maintindihan, para maka-aware ka sa tanan nimo, sa tanan nimong mga gibuhat karon, maka-aware ka. At sa tanan nga wala pa naka-view sa akong mga videos niya akong channel, makatabang gid sa gamay lang gid nga problema sa inyong kinabuhi. Hagan-hagan ng inyong kasing-kasing mga kaigsuonan. At daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa akong mga videos. Daghang salamat sa paghatag ninyo time sa akong videos. Daghang salamat mga kaigsuonan. Please unsubscribe and share. And daghang salamat. More power and God bless all. Maayong buntag sa tanan mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan. Ani anasad ko karon nga nagabasa sa gamay nga mensahe nga gipadala sa atong Ginoo. Mga igsoon, daghang salamat sa pagpaminaw ninyo sa gamay lang nga videos. Hinaon ta nga maminaw pag yun mo sa tanan akong mga videos. Tungod kining akong videos, gusto ko lang makatabang sa mga tao nga naapa sa magulo nga sitwasyon, sa naapa sa problema nga sitwasyon mga kaigsuonan. Ani ako karon gipadala sa atong Ginoo nga magbasa sa iyang mensahe nga gipadala niya karon diri sa Isaias sa
sa Isaias 65 ano yan. Dili nagaingon ang Ginoo. Ang Ginoo miingon, andam ako pagtubag sa mga pag-ampo sa akong katawhan. Apan wala sila musampit kanako. Buot ko nga ila akong makit-an, apan wala sila mangita kanako. Wala nagampo kanako ang nasod bisan og nagingon ako, ania ako. Mga igsuon. Gitawag ka sa Ginoo karon. Sa tanan nga mga tao nga naa sa malisod nga pamilya karon. Gubot nga pamilya. Problema nga pamilya. Kani igsuon ang dapat na yung basahon sa Isaiah 65. Bisan unsa pa ang problema nga imo karon gikuptan, bisan pa unsa nga problema o bisan unsa kagulo sa imong mga hunahuna o kasing-kasing karon, ang Ginoo gitawag ka sa Ginoo para isurrender ang tanan nimong mga hinanakit sa imong sa imong kasing-kasing. Ang tanan nimo nga mga sakit sa imong kasing-kasing nga mga tao nga wala ka nakasabot sa mga tao sa imong palibot, idangop na sa Ginoo tungod karon gitawag ka sa Ginoo. Sa problema nimo nga inaa kay usa ka pamilya nga nawala sa imong kinabuhi, ayaw na isakit sa imong kinabuhi tungod gitkuha ang imong mahal sa kinabuhi tungod ang Ginoo naa siya'y plano sa iya. Busa ayaw ikaw nahabilin, ayaw gyud pagpaapikto nga nawala ang usa nimo ka mahal sa kinabuhi tungod gitawag ka sa Ginoo para ang tanan nimong mga hinakit, ang tanan nimo nga mga sakit sa imong kasing-kasing, tawag ka para isurrender mo sa iya. Karon ang time nga idangop mo sa iyaha ang tanan nimong mga sakit sa imong mga naagian karon. Nga dili na ka makasabot sa imong kaugalingon, nga dili na ka makasabot kung unsa gyud ang imong ibuhaton sa imong kinabuhi tungod sa problema nga imong gipadala karon. Igsuon, ayaw palutos sa problema. Tungod ang Ginoo nagatawag kanimo. Nagapangita ang Ginoo nimo pero dili lang gid ka mangita niya. Gitawag ka sa Ginoo pero wala ka nilingi sa iyang pagtawag. Igsuon. Sa tanan namong panahon, sa tanan nga gihatag ang problema nimo, tigaan ka sa mabugat nga problema. Tungod na kay gusto ka sa Ginoo nga palingion kaniya tungod gitawag kaniya. Gitawag kaniya para mobalik ka sa pagpangalagad sa iya. Bisan pa nga dili ka makasimba sa iyang simbahanan, pero gitawag ka sa imong kasing-kasing nga bisan dili ka kasimba, idangop ra sa iya ang imong mga problema. Ang tanan nimong mga problema nga gihatag sa Ginoo masolusyonan, mawala na kung idangop mo lang ang imong kinabuhi o kasing-kasing diya kaniya. Patawara ang imong kinabuhi, patawara ang mga tao nga nakasala diya kanimo, patawara ang tanan-tanan nga mga problema nga nasa imong kinabuhi para tagawangan ka sa Ginoo nga masolusyonan ang tanan nimong mga ginaing karon. Tungod ang Ginoo dili mas malipay nga makita ka sa Ginoo nga lubog ka sa imong problema karon. Gibuhat ta sa Ginoo para i-enjoy ang kalibutan nga gihatag niya para sa ato. Busa nga igsuon, ayaw palupig sa mga problema, ayaw palupig sa tanan-tanan tungod ang Ginoo nagaingon, anaa ako. Gitawag ka karon, busa isurrender na ang tanan nimo mga hinanakit. Kay wala gi imposible magmilagro ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang tanan nimong mga kasakit, ang tanan nimong problema mga wala na, basta maniwala lang ka sa iya, salig ka. Tungod wala gid madula nimo kung mosalig kaniya. Mga igsuon, hinaot-unta nga atong mensahe nga akong gibasa makatatak og pitik sa inyong mga puso para mobalik na mo og mga lagad nata sa atong Ginoo. Tungod ang Ginoo malapit na moabot sa atong kalibutan. Busa guys, igsuon. Hindi pa ulihi ang tanan. Mudangop na tagbalik og mo surrender ta sa atong buhing Diyos. Dagang salamat and more power and God bless you all.